Usa ka paraiso ang himutang sa tunga sa kalasangan sa lungsod sa Valencia sa Negros Oriental nga paborito karong suroyanan sa mga tao nang itag pangpabugnaw sa lawas. Ato kining suroyon pinagi sa akong report. Sa entrada pa lang musugat na sa mga bisita ang lunhaw nga talan-awon sa kalasangan din himutang ang kaliguanan. Gipalibutan kini sa nagkadayang tanom, lakip na mga giant ferns. Dawyanong swimming pool lang apan ang tubig diin dinagayday direkta gikan sa sapa. Patilaw pa lang kini kay layers of swimming pool ang anaa sa sulod nga gidungawan sa mapunuan sa baliti o giingong prehistoric nga higanting pako. Ang inagos sa sapa, gipatipas nila sa pool din gapobos sa natural filter sa water hyacinth. Kung mapulan ka sa pool, mamahimong magtampisaw sa limpyo nga sapa anaa sa kilid. Aside sa mga sad news, pero feel gyapon na mo safe lang gihapon mediri and then ma-feel gyapon na mo ang province life. Well, it's pretty nice. I really like it. You know, this is the first time I've been there, but I've been to the hot spring a couple of weeks ago, and now I came here to see what it looks like, and yeah, I'm really enjoying it. I like it. It's very laid-back city. The people are friendly. It's big enough, but not too small. Be nicer if there was a beach right on the boulevard, but it can't be. There's a good one pretty close by. How about the tourist spots here? Like here? Yeah, that's been nice. She's taken me to a few, and it's been really fun. Muni dalakit ang tawag ani. Okay, baliti ko. Pila na ka tuig ninyo sir ang inyong hangkuan? 26 years. 26 Of years. slow development. Okay. Sustainable development. Adunay hanging bridge nga kaagian padung sa Pikastampi di nahimutang usab ang mga gagmayng balay nga kapuy-an sa mga bisita. Ana usab dinhi ang duha ka kawa nga giinit ng daan alang sa mga bisita nga lutuonon magpainit sa lawas. Mukapin sa duha ka dekada nang giugmad sa Tagiya ang 5 ka hektaryang luna nga gipangtam na nila og mga kahoy nga random lang aron maisama gyud sa lasang. On ang arrivals karon po based sa inyong na record especially karong panahon ang ating init na. It's easy to say that tourism is back with a vengeance. So, ang mga turista ron is just like mga baka mga naturel nga gibuhi ang kalit. Gawas ka nakatigong sila, daghan na kay mga ni. Gilambig ito sab nila kini sa sustainable agri-ecotourism pinaagi sa cacao farming og fish pond. Ang Valencia mao'y nag-unang bisitahon sa mga dumuduong sanglit duol ra kini sa dakbayan sa Dumaguete, ang gateway sa Negros Oriental Province. Human sa pipila ka tuig nga nalusno gyud ang ato ang turismo karon mitoy hakaw na sab og gipadayon na sab kini og dagsa bisita sa ato mga kaigsuonan. So we believe nga maayo ra ato ang dalaga sa tuang tourism industry sa Negros Oriental, especially karon kaning March, April and May. This is the best time nga mo anhi ang mga turista nato. Kay sa ato ang history gyud kaning March, April and May mauni ang daghang tag domestic tourist. Taliwa sa daotang panghitabo sa Negros Oriental, nagpadayon ang paglambo sa turismo sa kanungsuran ilabi na sa mga dapit nga maghatag og kabugnaw dili lang sa lawas kundi sa kinatibuk-an nga pagkatao. Kauban si Marlon Melgaso ug Alfonso Bliss, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.